Mga kaigsunan kong Bulanon, ang datos sa Manila nagpakita na wala moos-os ang gidaghanon sa nataptan sa COVID-19. Hangtod karon kapadayon pa ang pagsaka sa mga nangataptan. Sa datos nga atong nakita sa tibuok kalibutan, ilabi na sa Italy, Spain, Korea ug sa uban pang nasod, kritikal ang ikatulo ug ang ikaupat nga semana. Niining higayuna ang mga kaso makadaghan ug mukalit pagsaka. Dinhi sa atong nasod, makaingon pagyudta nga dili pa ni mao ang pinakagrabe nga sitwasyon. Sa gihimong panagtapok sa mga municipal health officers kaniadtong Martes, niingon sila nga dili pa igo ug dili pa sila andam nga modumala sa ilang mga lungsod. Ingon nila nga kinahanglan pa sila og igong oras sa pag-train sa mga barangay health workers ug pag-andam sa ilang isolation centers. Ang atong capital annex nga gipadali natong pagpalihok nga mahimong isolation center karon wala pa mahuman. Mangita pa kita og dugang nga mga medical personnel nga maoy modumala. Kulang pa kitag personal protective equipments, PPEs, ug ubang mga supplies para sa mga medical staff. Ang atong mga test kits ug swab kits kinahanglan pang dugangan. Ato pod gi-consider nga ang Manila ug Cebu nagpabiling sirado sa ilang biyahe sa mga eroplano ug barko hangtod Abril 12 tuig 2020. Sa niaging duha ka adlaw, ato pod nadawat ang mga opinyon ug rekomendasyon sa atong business community, ubang civil society groups ug labi sa tanan ang kusog nga rekomendasyon sa atong One Bohol COVID-19 medical ug technical team nga ipa-extend ang community quarantine sa Bohol. Ako pod nitawat karong buntaga ang unanimous nga desisyon sa tanang board members sa Bohol nga nitambong sa consultation kauban ng atong provincial administrator nga ipa-extend ang community quarantine sa lalawigan. Akong dakong pasalamat sa ilahang kanunay nga pagsuporta. Ato pa usab nga paligunon ang seguridad ug proteksyon sa mga dapit sa baybayin sa atong probinsya. Gani, adunay mga taho nga nanay mga kaigsunan nato nga nakasulod ug nakalusot na. Dugang pa niining mga konsiderasyon. Kadaghanan nato wala mutuman sa social distancing. Ang ubang mga public transportation operators maglisod pa gani ug sunod sa mga protocols sa Department of Transportation. Apil ani ang paglimit sa mga pasahero ug sa social distancing sa kada lingkuranan. Tungod niining mga konsiderasyon, pinaagi sa Executive Order No. 14 nga akong gilagdaan karong buntaga, ang community quarantine sa Bohol atong i-extend hangtod Abril 12 tuig 2020 para matagaan natog sakto nga preparasyon ang atong angay pa nga andamon. Mga igsuon, wala ta kahibaw nga naa na diri ang virus o ang sakit. Kinsa may nakahibaw, dili nato makontrol ang posibilidad sa pagkatap sa maong sakit. Dili nato dali mahibawaan. Tanawon nato ang sitwasyon ni Senator Mig Zubiri nga wala gani siya ay simptomas nga namatikdan. Apan kumpirmado siya nga nataktan sa COVID-19 nga sakit. Niining puntuha, willing bata nga modawat sa responsibilidad o sa posible nga mahitabo kung modumili ta sa pagsunod sa community quarantine. Walang laing mas sakit sa amahan nga makita ang iyang mga anak nga nasakitan. Pero andam ko mupasan sa kasakit basta maprotektahan nako ang kadaghanan. Hatagi og bili ang inyong tagsa-tagsa kapamilya. Karon ang panahon nga muhatag ta og igong oras sa imong mga minahal sa kinabuhi. Dili man ka nalisod buhaton. Sundon nato ang community quarantine. Mao ra kini ang pamaagi nga dili mo takod o mukayanap ang maong sakit. Hangyoon ko kamo nga iapil ako sa inyong mga pag-ampo nga unta hatagan ako og igong kabaskog para mabuhat ang tanan isip amahan sa atong lalawigan. Iampo nato ang atong probinsya. Pangayoon nato ang proteksyon o giya sa atong makagagahom nga amahan. Maghiusa kita sa pag-ampo sa atong mga igsoon sa Luzon ug tibuok kalibutan.
ilabi na ang mga naapektuhan sa maong sakit. Daghang salamat ninyong tanan, kini ang inyong sulugoon, Arpiak.